Ito na, nag-una na si Bertudis. Grabe si Bertudis. Ay, pas-pas kay mong lakaw. Pero parting daghana sa mangga diring lapita. Latsa, wala ko maingkot. Oh, oy, perfect. Nakaigo na dyan siya. Guys, muna ni among mga kuha. Ito pa dito. Kaon ba ni Charing? Kaon kaayo. Guys. Ano guys, dito nang mais oh. Diri. Musaka na po niya sa buntod, guys. Nagsamual, nagkausaging. Saging moy. Ay, manguha mig mangga. Mataas na naman gahan. Hmm? Taas. Kayla! Yes. Hi. Oh, ko gana masaka ron ay. Oh God. Grabing mais ni Pipipi, oh. Tambok ba, bisa way abuno. Gano. Mais, sagingan. Hello, guys. Nanapod mi sa bungtod. Maghangak-hangak na pud mig sinaka manguha og mangga. Huh. Grabe. Ito na, nag-una na si Bertudis. Grabe si Bertudis. Ay, pas-pas kay mong lakaw. Huh. Napagay bayabas, oh. Kita na dyan dito ka ibaw. Nailaba na diha? Ay, gagmay naman lang nabilin. Na? Ang dako na hinog na dito. Asa naman ning padulong ni? Asa man dapitang manggahan? Magpaligid ka ta diri padulong. Lugsungon ka iba. Sumuok yan sa kabadutan. Manguha og mangga. Dara ang mangga. Abot na gid mi sa manggahan. Nao kadaghag bunga kaayo, guys. Tingnan niyo. Wow, so dami. Gusto mo mga unog mangga? Churing! Yes! Grabe bunga! Hala, kalami ana, oy. Wow. Wow, makabot ra, guys. Tara, nara sa ubos, oh. Na. Wow. So marami. Kayla, manguha na ta Kayla. Kay dagko kaayo. Huh. Kay kuan man, guys. Kanang linghod-linghod pa man tong didto. Diri may sa pikas manguha. Dara oh. Mangga. Tarabaw. Maujud na siya. Sumok sa kuan. Wow. So yummy. Sa ako panis kay Ate Pipi dire. Sungkit ko lang na to ani. Tagali lang. Ito po
kutsilyo akong dala. Imbis kay sundang akong gida kutsilyo. Huwag naghana, oy. Kumante, sungkit. Dinog mangga si Bertud. Tanawa guys, tanawa. Oh. Singot kaayo pero perting daghana sa mangga diring dapita. Mangaon sa tanin nyo diri sa kilid-kilid ay hata manguhag daghan kaayo. Pang share food mo be. Mong share mi ron. Yellow kaayo. Tamis kayo ba? Tamis kayo sa tanan. Tararara. Hoy! Di man ba kaigo Churing? Hoy! Ang kutsilyo ha. Si Churing, oy, di kaigo si Churing. Sulat sa, wapa ko kaigo. Oh! Oy, perfect. Nakaigo na jud siya. Go Churing. Fight mo yan. Hoy! Nakakuha nakuha na. Sige, panguha lang mo dira kay ako ray tigkaon. Ako ay tig taste. Oh, na isa ka buok. Lockdown! Asan pa ko? Ang labay ba? Way labay? Makakuha lagi ta pero nabalik ko atong labay. Hoy! Hunter! Duha ka! Perfect. Nakaigo si Churing. Hunter kay ko no! Labay? Hunter kay ko! Hunter! Kapoy good oy. Daot man ito pero makaon ang pika. Yes, now. Panghirap ang sundang. Ito na daot pero. Pamaulong tayo dinapay yan. Hunter ba ako? Kung ang tagpong ito, sinasako yung Igo yan. Maganda na to ba? Ang problema mo na to, ang katong ibato. Magdaan ko dani eh. Magkontak ko, transot ko, magkadatag. Magto mga kwanto kasi, di ba nga ito kayo na, tawag dito kayo na. Ah, di ko eh. Maulog ako sa ila. Kuha na pud si Bertudis. Yaka sa din nang kay parang kuan mangita tarog daghang kuan labay. Basta hinok sa punuan, inani siya guys. Oh, mao ni among binuno. Hmm. Tindaghana oy. Nindot kay diri sa bukid ba pero wala man may kuhit ani oy. Kami ra pud. Lisod kay ikuan. Oh, kalami na lang gyud sa mangga. Oh, daghan kay bunga pas ibabaw oh. Lisod kay kuhaon guys. Tarawa. Daghan kay bunga. Oh. Aslum kay nang. Tamis kayo, di ba? Ay, tamis di kay basta karabaw. Yummy. Tamis king karabaw ba? Dagang ka nagkuha, wala tagak. Kang kakay. Pahulay sa tagamay kay.
Hangak man pud ay mamunog mangga. Man to atong kutsilyo. Dalang kuan. Manang. Ay, pero si Manang. Nagunsa na siya. Kuan, kahoy para panungkit. Mamutol-tag para kuhit sa mangga. Nakatabang yung kasilyo nga gamay. Bertudis, guys. Nakakita dyan siya og paraan para makapanungkit. Bright kayo ni, bright. God. Oh. Na. Makilid mango diri ba? Wala nagpangatagak na. Good na. Uy, maigo ta. Ay! Paisara. Kaya sa paman. Dito sa ubos dapit nang. Ang saan akong jacket, uy. Aroy, nahulog ko. Aton dito, oh, kana. Sagalit lang. Ang mga gulang-gulang na ba, oh, kana. Ano naman ginata na? Gulang na jud guys siya. Tingbon lang na to punit. Singuta, eh. Dako na pudtod be. Ano daw sa akin mo? Banat dira Bertudis. Tura, dagan kaayo. Grabe. Tura. Apa? Sinog mo ba? Ay, kabayo! Slide ko. Ito pa. Hindi ka maigo. Tara. Hinihinog mo ba? Kalisod. Payat ka naman sa. Tura, tagak. Anong kita ni katon. Uy! Tura. Ay, kuha naman na, daghan. Push mo lang yan. Push mo yan, te. Ano ko? Kabug at yung sungkita ni. Oh. Tubang putsuring. Sure na. Kana. Gagawin ko na. Oh, maigo. Kana. Patas eh. Nungkit sa may. Grabe, daghan na kay kuha si Bertudis ba? Nagpangatagak ang mangga, oy. Ako mo relax ako diri kay naluya ko pinospo sa kuan ba? Kanang sungkit ni mo nang pertimbug ata. Malisa ako na po dahil sungkit ron. Tara guys, amon ang gitapok among kuha. Oh, tara, nagpangatagak. Laway kani siya kaunon ba, isulag kanon. Naani man sa bukid ang walay sudan, mangga og bulad. Uy, Paris. Ayos. Pahulay sa ko diri sa kilid-kilid oy kay sus. Amo ana pa dang dalagingging. Go Mikay. Kisa man. Go Mikay. Makakuha baka nagbisag isa ka buok. Kakuha jud ay. Buwak na sa mama.
Tara. Oh, dagko bitaw. Tura. Tulo ka buok kay. Nanghiram ta kag pajama dito kay. Kay madapawan kag taman ba? Tura. Si Bertudis busy kay pamunit anang imong. Unto nga. Ras gid uy. Isod kay kakwaon. Unsa to? Imong istorya? Akong crush, murag mangga. Isod kay kwaon. Wa gabae. Nangatol na ko. Ana jud na kay dapaw man na. Hoy, unsa man na? Ay! Unsaon gay to pag TikTok kay tudloy daw mi? Sige daw. Savage love. Katong kuan ba kanang marikit? Ah, masaya ra ko may tugtog oy. Kung wala tugtog, di mo masayaw. Ana din akong life. Pinakuha. Sabon ko daw lang ni. Tura. Nagakuha ra gyud. Dila ko dapat. Dila ko dapat kay bungtod-bungtod ba? Maigo ko ha. Mangga. Pwede mangayo. Ning hapa. Nya Nay. matagal. Ang mangga para rin yung pag-ibig. Kailangan mong ng lakas para makuha yan. Diba? Nakuha na jo. Tatunta tuon. Katong anang dagan kaayo. Abot ba? Abot ka nang? Oh, Kani man akong gusto kuhaon. Oh, kay dagko kaayo. Wah. So very hard. Ha? So, what's up guys? Welcome to Charing's vlog. So, ang ilang kinuha nga karon guys, awan you guys. Oh, diba? Mura pa, mo pa ni. Napa dito ay daghan sa ubos. Napa sa ubos ko. Oh, nun ta. Churing! Haggard kay Midriya kay naning kamot ng good ni para makuha to. Nangatol na ko guys. Daghan gani kayo. Daghan kig mangga diri. Guys, muna ni among mga kuha. Ito pa dito. mga ni among pinuspusan. Ito pa dito. Si Bertudis namunit pa. Huh. Daghan kay bunga manggaha oh. So ang pag sungkit mo ilisod. Oh, dara. Oh, ang daghana. Tara, humanamig panguhag mangga guys. Pero daghan pa kaing mangga diri. Oh.
Balikon ra na namog na nami kauban nga kanang mo harvest jud oy kay sus maglisod mi ani. Kana. Hanga ka oy. Kaya pa guys. Guys, nakakuha mig atis sa dalan, hinog ang isa oh. Ang uban gulang kaayo. Kaon ka ni Choren? Ang kaon kaayo. Tamis siguro kainin no. Daghana na tong prutas makit-an isdalan no. Sus. Sus. Iya boss. Ito, tilo na pa sa kabo. Tilawi. Lami man tamis hinog sa punuan ba. Sarap. Sarap. Tamis good. Lami kay no. Padulong nami manguli, never to this. Among gipakargag motor among mangga kay sus. Pagkabugat na lang gyud. Dito mi napitan ang uhag mangga oh, dito. Imagine. Sa kalayo. Nindot man. Nindot man dito layo. Oo, kay manggawas jud tibok singot. Parang sinot. Nami dari sa ubos. Baklay. Mga pila ka kilometro. Mga tulo. Atong baklayan. Mga patarog gulayon nang. Kaduyok. Kalabasa. Ay, kalabasa to. Dapat ito kuan buwang yan. Nana oy. Kuan pa to. Hala hinog nga bayabas oh. Kuha atod. Ako makaon na na. Ay, Ako'y kuha ni. palipas indam. Mayabas pag yung hapit. Yan lang itong kaayo. Aslo man eh. Ha? Ano, nakakaon makatamis. Mangga tamis mo to. Nabayli ra dili ang mangkat ko rin. Nabayli largo sa kabayli. Ako? Ang mangkat mo. Dili na sa ibabaw. Hindi sa berli na dapat diretso na sila. Ulay na itong mangka mo, tag kalbasa. Mga tagkalbasa, talong og kanang kuan. Batong, Batong. pakbit. Pakbit. Ning maglakaw-lakaw ta ning kuan no bisag unsay prutas atong makuha nakuha atong pinya. Oh, ni kayo ba? Ganda. Kita na lang yung duha na bilin ani. Kita winner. Pagod ang magbakla kay ang nani ng baboy lapo. Oh. Then landong-landong ra pud ba. Lidaw gini ako sa bukid. Basta sa bukid Malinaw. malinawon ang pagpuyo. Nang imuha diri na lang kay bugas, bulad, Oh, kaya na yung mga asin, mga bitsin, wa na, fights na. okay ng gulay yun. Then tubig ang importante, bahala gulay kuryente oy. Tapos ko pang gulay yun yung bukid. Ako na joy naka-video ani kay saon man ni. Atis oh. Sag unsa ray makit-an aning daplin-daplin ba atis. Hinog ba? Sunod ba ito hinog na na? Sunod na. Oh, daghan kay kanding gipantugway sa kilid-kilid oh. Tambuklas kanding na dito. Tambok kayo. Napoy piko ang kuan. Napoy baka.
Tabangan nang. Ito mayak lang ko. Ha? Ayaw yung taon pag hikog-hikog dara ka. Luuyag na ako eh. Napay gamayng baka oh. Tara ba? Pas na. Cute. Stay put ka lang dyan ta. Ay! Dito tagis gamay ang giana. Diritas mapit-os nga dalan. Wala kay lapok. Tara ka ang pamuyo ris bungtod mo. Hindi pa ka sa katan eh. Muana ta din na nang. Sabag balik na to. Ako ang katkapon. Muratag mountain climber ani. Ato ay lapok. Ka. Mao ni. Huwag mga buot ba? Nya daghan pa jud kay damang basta mga inana. Ilig naman. Ang gili-ilig. Ang pinig din ito. Hubag mata eh. Hubag mo lang. Blue kay pura buyag ang langit karon ba oh. Ang bunga ang biyabas siring ay kung kaari ito dahil ang bunga. Oh. Kainit. Init gid.